Kagawad Lucas diya gyud sa dapli sa suba. Sukat masukat wa gyud ni mahitabo nga naa ning baha sa bitaugan. Tanan mga balay pisado. Oh, balay na na si Jimmy ba si Binancio. Tanan. Ila mga siminto nga basa. Ang tigaan nga alas. Wala pa kumugha kasi dito wala na. Basa tanan. Kagawad Lucas nagbasa-basa kaya niya ng laguras wa na. Laguras na ba? Laguras ni Loli. Sa resulta sa mga kabaw sa tabok. Huwag na pa ba? Hindi kami kalangoy. Lakas tama. First kiss! Lakas tama. May sulit dia. May mababayo. Kusa kay antining. Abaning basaan. Abaning basa! Kita po. Nagaian. Nagaian doon! Hi, Anthony! Alam mo ay patingin. Ito ta sa ilailin. Kaluoy. Hoy! Kami na sa dulo. Oh! Ay, Diyos ko kasangot. Yak, smash. May. Izum. Weh, handa nilitang. Ay. Oh, dala sama. Video kay mga bilang ko ano. Oh! Ate Kiki! Video ano galing. Video na ko. Gani. Mamatay na ko. Bawal na no. Oy, diri ta. Yay, unsa man ang pagka-video kurug-kurug man na. Alangan kay mo kurupot ko. Tingnan. Anong man ay pabot mga bakit? Oh my God. Oh my God. Ang kalaso. Masaya mo tita. What's that? Tita. Oh my God, mamut na. Oy, ako ikaw. Video naman na tamot. Ay ako apeli kay kay mulawan ta. Ako gani. Ah, napila na kagayina. Oy! Yago ikaw! Tadumat, oy! Oy! Ayun o daw! Anggal mo lang, susayin mo masulti. Eh! Susayin mo masulti. Anggal sa anggal. Yan!
Kinatok-tok. Kinatok-tok? Oh, sa'yo, ay, video ko lang bila. Sa payong. Mami basa. Nagtanag din. Nagbagubanta. Sa ila tindahan ni Tok-Tok. Gamay, gamay. Stop, cinta. Dito tayo sa ilan. Muli akong ikaw gabit sa payong di. Ako da. Basta ako bra. Yay, hindi na Hindi ay. Yay, kadugit. Wala. Iyan na diri sa balay, oh. Oh, Ato sa dulang balay. oh. Sudlo na to. Oh. Kung wala yung pambot, Sa isang tindahan, oh. Pagsulod. asa? Oh, Nga ka doon. Kila. Motor ka. Dito to sa ilan ako lalas. Hala? Napa? Nasa likod? Ay, wala kami tayo. Undang ramang guro ni. Oy! Ayaw ko apila. Kay? Apila la. Yay, sa banto. Nakilala. First time I lead my eyes. Yaon si Uncle Boboy. Ya, tuluha ka bata nga. Wow! Iba-iban. Hindi ka dapat nag-good ay. Magkasipilas ka. Yaon no, nagkaglaguras. Sa ilang tidada yo para makita. Ayaw, yun. Yung doyat nila ang tidada. Mana? Mana, pili na pa naman. Yay, kadugdog. Oh! Wadas on. Peter.
Kadag. Oh. Can you? Wow, the Oh. Yoy, ka. Ikaw video. Ikaw video. Ate ako. Oh. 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 Ano ba yung mga kuha? Para. Masin ako. Maligo ka daw. Ito kanina nag-video na ako. Dili ako. Alaman mo. Gaya. Paano masin ako? Tina, Masin ako doon! Ako.